Ay panghilak diha. Imo ni palapyon? Uy, uwaw. Mga no. Ayaw na. Gusto ka magskandalo? Ato sa huwat tutulan sa manggawas. Gusto ko mananaw tag sini. Yeah! Walang may bayad. Wow! Mga bukas na! Aw, di mo ka! Uy! Aw na mo ka! Ha? Tala ba kag lakog nga no? Ha? Kunin mo'y puli na ko? Nga mas dako pa na ko? Ha? Hoy! Mas bigot pa ko nimo no? Orig pagid di ni faith bayuta ka! Oo, may uwaw! Uy! Lupot ba? Uy! Ako man ang anak! Dali! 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 Ngano ni? Ngano ni iskandalo ka dire? Kani mong anak no bayot ay mo na'y nanguna! Oy! Lumba-lumba! Wa pa ko mahuman nimo ha! Bantay ka lang! Kita mata! Tara, tara, tara. Sir, pasensya na. Ano ni? No problema ni. Take something, okay na. Ikaw, Gabriel, ikaw inundan nining tanan. Sa kanay mong kabit sa butanding. Ha? Bayot? Oh! Oh my God! Balik dire! Bayot! Buak! Bayot! Bayot! Upa! Balik dire! Upa! Bayot! Wa kay laing gibuhat kun dili pagpagkauwaw. You're a total disgrace. Akong gikumbinser ang akong kaugalingon nga dawaton ka kung unsa unta ka. Pero kadtong imong gihimo, di na ko madawat. Wala mo ko kapugong pa. Insulto mo ko kayo to na ako. Mas labing insulto tong imong gihimo anang kanako. Nakigbugno kag babay. Unya, kinsa man tong laki? Imo tong uyab. Nagpakauwaw ka lang nako. In love ko ayaw ko niya pa. Usa in love? In love si mong mata? Mahinay kan ka ganina ako ron, tingalig hipusilan ti ka. Buisit! Gusto na, kuya. Masa ka gumahan na itong amahan ay. Sabta to si Papa lang po, kuya. Tubig o. Nagpadala sa siguro kas tama ay. Lucky? Sus, may tips na ako. Di unta kami nana. Awa, abot luha si Ate ba? Upa lang perting hilak ni kuya. Imo pa yun ang bugal-bugalan. Sa naman ng ka, uy. Gusto na, kuya. Kay sakto man bitaw ko. Kanang mga laki, manghokhok ra na silag bayot. Nya mangita gyud na silag babay nga tinuod. Unya, ang ilang kwarta nga mahukhok gikan sa bayot, adto na nila igastog mais babaye. Gusto na, kuya. Gusto na, kuya. Idangat na to ani ron. Sakto na, te. Kuya, gusto na.